Kajin makiat. Sini Kajin makiat sleeping wheel pa. Be. Bangun na, be. Managaligo sila, be. Managaligo sila. Kajin makiat. Diduka tong may. Be. Bangun na. Saan? Ay nga, nag-zooming na ko. Bangun na. Udto na. Sayom ka mo ruskulahan. Sayom mo ruskulahan. Imuta kag mayo. Ha? Be? Udto na eh. Loka ang nagawin ni Kajin. Amay pa kataw, be? Be? Ha? Asan ka? Anong ka? Loka ba ka? Kajin magat na bomba na siya. Para kaligo na po niya karong adlaw ba? Langay-langay. Muro gila ay. Laay siya kay daghang taos puso. Gilaay na siya mo nang gukon-ukon. Muro kapulihon di napay planggana na buslot na. Di na ni masudlag tubig. Nagumba na ni Kajin magat para kaligo niya karong kwan. Puntaga. Muro kay gnaw nagbumba, muro tuway gana. Suko siya gipabumba. Gusto man niya ako pa magbumba. May na maanad ba kay maanad lang nigmata largo ra kaligo nakuta na dag tubig may nang anaron nga siya maghakot og tubig para iya ha. Tara. Sa kabalde ya mo bahan. Puna na ba? Ha? Puno na sa kabalde mga kat. Gaan naman yung pusuha agad. Gaan rabe? Mana? Puno na. Alsa, Adri? Alsa ba? Alsa, Adri kutog kursada. Kadaog ka? Ha? Ha? Di ka kadaog? Gisay malsa na? Ako pa iya palsahon makiat. Pula ni mo eh. Alsa, Adri tos doa. Be, kuel sabi. Johi ko. Asa man? Papaya palsahon. Johi ko gabi ko na. Awang man kiket si pa sa si dada mga kiket padong na sa Samuana. Oh? Managaligo ni Kajin mga kere. Kaunsap man kada be. Pag-ilis nagsanina nga to. Nagduwa pa man kada sa iring na unsan bata. Iring ba ni? Sam na imong. Pag-ilis nagsanina nga to kay mapanhutan ka gabukot nung ka ng habol. Sige na. Uy, pag-ilis nagsanina nga to ba? Pag-ilis na dito be kay malit kag samot. Ini samot din na. Nagaduwa pag lastikos ni Kajin makiat. Kadua, sintipid. Nagasintipid pas lastik ko. Si og yung kagadugay na be. Sige na. Kay udto na wala nangagi na estudyante. Daghan na kay estudyante nga. Na mama ni Kajin nga saba na. Asa yung bawnan na? Na nangita na sa bawnan nang ni Kajin nawa ko no.